kita karon sa ikakawha-aunong na nalundok sunod sa tuig sa liturhikanong panahon sa ato ang kalendaryo. Maayong buhat kanatong tanan. Diha ko'y usa ka sugilanon sa usa ka babae nga dili na mabukgan sa iyang dinikanan kay buot na giyon nga magminyo kay niabot na lagi ko siya sa hustong panahon nga siya magminyo. Kaniyang bata siya, didan siya na magawas, didan na malataw. Karon nga hingkod na ang iyang Panginoon, ganahan na yun siya magminyo. Di mo mamutana pila yan edad? Di mo mamutana? Mamutana sa buhay. 50 ka. Ganahan na siya magminyo. Dili na kaanak, kapag ganahan na siya magminyo. Amo, ang pag-ilan niya o 25, di pa siya ganahan. Muna yung tawag na ito, nga late bloomer. Karon dihay pulo ka lalaki nga miluon kaniya nga nagumitaw. Ang una miadto sa ilang balay nagdabuwa kunyanay ko ka chocolate na toxiron gibutan sa taas niya naay tulog ka ulang ang kolor yellow, red o green. Ato ang parisonan. Iabot ginako ang tulong kay lain-lain ng political party, yellow, red, o green. Karon dito na siya ito, ingon dahil siya sa iyang ipamayabanday. Kung hindi mo gani mong sugton ang mga ituon sa kalagitan, akong luparon kuhaan o ako ihansak sa inyong ilan o ikaw akong simbahan. Wag kanilutan yun sa iyang mga banaan. Maukat ka na, ingon ng babae, ako sa kunang-kunaon kay 50 na ba ako edad, ikaw 18 pa, imo niya akong ilanon. Maukat ka, bilakaw ang laki, kumanya ipas-napas. Pagkasunod niya dili, diyan sa ilalim ng uyab-uyab. Nagdaan sa buwak, apan ang buwak, gibutangan o tulog niya o ka chocolate, dili na toxiron, tubliron na sana. Panyalala sa buwak, may gibutan sa taas sa mga gagal ay bulang to emphasize sa I love you. Y-I-P. Sa inisip pa, I love you, Y-I-P. Yan mo, hindi. Y-I-P. So, mga pagpag na pagsunyot silang balay, dito na yun. Nagkuhan na yun ang laki, naghimo na yun sa iya mga sanglitanan, iya mga maanindot ng mga hulong. Dahil kung ako mawahimong sukton, ang tanan na ako kayo naan, ako kayong ihatag kanino. O ang tanan na gusto, ako kayong ihatag, aron di ka magmahay sa akong pagkabana diha kanino. Maukanto, nga ang babae, umismay, kalulog. Sa ito pa lapad ay yung tanong, mas lapad pa sa inyong naunay. So, grabe hindi ay kalapad. Bakit ang itas na siya, na pa may nahibili siya ng refrigerator, ay skinny o mayabas ang pagpastak siya. Yan ang pangutanan naman sa kusya kay mayabas kaya kay skinny ay pagkaan. At niabot ang ikatulong na adlaw, niya na sa ilalim, niya sa ilang balay. Wala ba isa kaya nagdala? So, wag kahibaw ang mga babae na naan ay mamulitaw niya. Sus, pagkatay niya sa karat. Uy, may tao sa sala. Nagdating tao o pungpong lamang sa mga buwak. Kada di tao buwak na ang tuwanga o buktay.
Kanang yelo ang kolor. More people na niya, di may baluan, naabay motor, naabay four wheels, kay wa may ingon ang iyang sakyanan bila. Sikat-sikat ay. Kanang tindak-tindak pa. Nanabya, sikat-sikat. Maunahinay kayo, ilong. Sus, nagdas mo. Unyang hindi kayo, ang tuwanga o buka yung buwang. Kay nagyan ko'y buwang ng istaas. Kana dito, gumamela, buwang. Gumamela, unya sa taas, dili nga chocolate ang ganit. Nagtong tulong at buwangan na nilabay, tatsirol man to o sa tongsa. Huwag gini mo ito. Toblero. Ang pero, tunog yan ng kabuo. Pero, bubot. Kailangan bubot. Ilang history kita ngayon, pagkatinis bubot. Kadto ang ngayon ibutang sa taas. Bubot yun, tunog kabuo. Huwag pagkatinis sing-sing. Mga kadto, kaya ihatap pag-inom niya. Dahil, anin ako, isip matinudaanan ng kasing-kasing. Mihalan sa akong kaugalingon na nagkanino, kay ako ganahan naman ninyo, bihag kanino. Huwag labo ang inyong edad. Akong isaad kanino o akong maninuron. Na dito sa unahan, nakita niyo ng bahay mo niya, ako'y naghimo niya na bago magit ng anuman. Humaan sa akong kasal, si Padre Punto ng akong pagkasal. Anak na diha sa akong kamay kamalik, diha ako ipapuyon, akong nakimanon ang akong pamilya. Uban sa akong wapa na asawa. O maningkaw ako sa kadalaw, pinaagi sa akong sikat. Sugtong ba siya na sikat naman? Mauningan siya. Doon sa imong pagkamahayo kasing-kasing, ako yapon kang dawalo. Sunod na daw, mahibawan nimo, kinsa tulong ang akong sugtong. End of that short anecdote. Pangutala, kinsa ka nilang tulong ang isugot. Balik mo sunod nito kay ako. Balik mo sunod nito kay ako ikugan kinsa kanila ang sa tulong ang isugot sa maong babae na 50 na edad. Sa atong katilingban, adunay daghang mga Kristiyanos. Ang Kristiyanos nga mo sulti mahitungod sa Ginoo apan dili mukuman. Gutob lamang of lip service. Dunay mata usab nga Kristiyanos nga anaa kaniya ang pagtuman, anaa kaniya makita nimo ang iyang pagkasinsero apan dili mulahutay. Mawala dahil. Adun ang usay matang sa Kristiyanos nga ang iyang kinatibukan hilom nga mitrabaho o sa kanunay wala kayong mumulong, sa kanunay nagmatinunanon o bisan sa mga pangitabo sa iyang kinabuhi nagpabilin siya sa Diyos. Akong ipanaw kaninyo kung asa ang tulong nga mata sa Kristiyanos. Sa Ebanghelyo karon, ang atong Ginoo nihatag siya o usa ka sa gilanon nga diin ang ang amahan nga dunay lapad kaayo masakan nihangyo sa iyang mabuwang anak sa pagtrabaho apan liban-liban. O kunya dito siya sa iyang ikaduhang anak sa pagtrabaho nihangyo wa maliban apan wa ato. Ang mabuwang mauhingon ang niadto bisan ug siya una sa tanan liban-liban. Sa atong kinabuhi sa tanan higayon ang Ginoo nitudlo kanato sa tanan. Ana ang tuod ang atong kahatlot
mahitungod sa isangon kanato sa Dios. Apan namo ka nga taliwala sa talapad sa gihatag kanato sa Ginoo. Ana ang maghihapon nato ang pagduha-duha aron gayon nga kita mahadlok sa pagdawat sa atong kaapuhan diha sa atong pagpalibad. Bayang mga igsuon, ato ka ang Ginoo nga di lang ta mobalibad, di sad nato mga igsuon nga pakyason ng Ginoo. Ato tumanon tuod gitubag sa mga tao o iyang mga disipulo mahitungod og kinsa man ang maayo o ikahimutan sa amahan. Siyempre, kadtong maguwang nga midayon. Tuod mga igsuon, ang Ebanghelyo nag-isgot kini mahitungod og si kinsa gayon ang matinud-anon. Matinud-anon ang tandaan unsay kulang kanato. Ang kulang mao nga diha sa atong pagkamatinud-anon. Tagaan nato og kalipay ang Dios. Pagpakahimuot sa atong Ginoo nga mao'y nagtudlo kanato. Ang Ginoo mibalibad ba sa iyang kaugalingon? Ayaw na lang itong wa mo balibad kapag wa mo dayon, wa na ito'y labot. Hindi na lang ang taras sa mga maguwang na diin sa iyang pagsunod sa Ginoo tuod dili higit tungod sa atong pagkatawhanon. Apan giingon, we are justified through faith. Pagtuo nato mao'y maghatag kanato og kahimutan. Apan ang maong pagtuo sa kinahanglan na aduna kini siya tino nga buhat. Tumingon ta sa pagkagalingon, ang paghangyo kanato sa Ginoo kini ba kahama ang paghangyo niya mao'y maghatag kanato og kaayuhan, daghan kaayo ang nabuang niini. Nga wa ta kita sa Ginoo, Biblia lamang ang atong nabasa o mga pamalanyo apan mutubo kaniya. Kanya, dili ba ka makawag na ikaw sa kabuang? Apan maanindot nga mabuang ka sa Dios. Kaya ang taong buang sa Ginoo, tarong sa mata sa Dios. Wa kayo mahiluna kaniya. Mao nga ang ato ang pagsunod sa Ginoo. Dili kini nga ang Ginoo nagtutlo kanato sa sukwahi sa iyang gisulti. Kundi naghimo hinuon kanato nga pagkumol padulong sa pagkamatan. Sa ato bayang pagkatawhanon, dili nato malikayan na kita masukano. Apan nga ang pagkamatinon-anon nato sa Ginoo mao'y iyang ikalipan. Talabang muangkon ta sa atong sala, mugabaso ta sa atong sala, bahala magkasala. Human as we are, pwede kong tawa. Apan kung sa'y nakaanibig ka nato, na ang Diyos nag-awhag ka nato, nagtawa, nga kita magpabilig kayo kaniya. May mo ba, nabuang ka na siya, kay nituo sa maong Ginoo mawa niya makita, di kinahanglan na makita ang mahinungdanan nga naa ka nato ang pagsulod sa iyang gitudlo kay ang atong Ginoo matang sa Ginoo nga mahinungdanan. Diha kuno sa sabungan panatos aduna kuno'y gitawag nga tulo nga butang sa sabungan o sa ruidahan. Tulo ka butang. Unsa man ang unang butang nga makita nato sa sabungan. Nga sa pagsulod makita nato nga ang mga taong butang kung dito sa bulangan nagda siya itik buang na. Bulangan doon, di juga magdagitik ang imundag o sa man. Manok, itik ang yata. Pag ato sa tungang, kinsa may ikaduhang buang. Sama. Ang nipusta sa itik. Kanang buwangan, ano man, sabog yun ang nipusta magkag-itik. Ang ikatulong buang,
nga nasod sa Bulacan, kinsa man nagdas kiti, nipos das kiti, ang ikatulo, kadtong niingon nga ang itik mako'y nakadaog. Kadto sila mao'y buang sa Bulacan. Apan, ang kaalam sa Dios dili gihapon matutunan. Tuod misanunta sa awhag sa Ginoo. Aduna bagoy na wala kanato? Aduna hinuoy na ulo. Kung unsa makini ang kahibalo na iya itudlo kanato. Na sa ato palihan, walay makaluki sa itudlo sa Ginoo kanato. Kita nga ani pagkaroon sa kalibutan. Kung ato kanang ipadayon sa pagtudlo, kaya naman dili taimit sa tingharian sa langit. Maunita po siya sa Panginoon, mas makuna pa kanato ang mga gobernador sa buwis o tax collector o kanatong mga mabay, mubok o lupan. Kay kanato mga tarong o guna-guna apan wakudang umusan sa Ginoo. Ang iyang ginahanglan, kasing-kasing nga manginulusunod, kasing-kasing nga mudawa sa iyang kaugalingong kasasala, o kasing-kasing nga nangandoy o Diyos. Amen.